Mga igsoon may buntag. Nasayod ta unsa ang pagkapinialan. Daghan kanato dunay tawo nga sinaligan o kita mismo gisaligan usab. Ang pinialan maoy saligan sa tag-iya sa iyang kabtangan aron bantayan ug maatiman kini kayutaan man, negosyo man, balay o kahayupan o uban pa. Sinaligan ang tawag niya kay dunay pagsalig ang tag-iya nga bantayan o maatiman ang bililhong butang aron dili kini maguba o kaha dili mawala o kaha dili mapurdoy, dili mawagtang o dili mahanaw ang tanan. O malipay siya kining tag-iya, kining balik aron pagsusi, pagpangayo unya og husay, kanang pagpangayo kwintas klaras, kay milambo, midaghan, mitubo, o miuswag kining iyang gisalig sa pinialan. Sama pananglit sa umahan, nanganak ang baboy ug ang ubang kaayupan, namunga ang mga prutas, limpyo og nindot dinhi sa syudad, limpyo og nindot maayong pagkaatiman ang balay, og napakita gyud nga wala magpabaya og dili bantay sa lakay ang pinialan. Mangutana ko ninyo mga igsuon, ingon ani ba ang inyong kasinatian sa inyong mga pinialan? Kung ingani ang inyong kasinatian, pagkasbulahan, pagkaswerte ninyo. Nga naman, karong panahon na, dili basta-basta mosalig kalang dayon kang bisan kinsa. Usbon ako, karong panahon na, dili basta-basta mosalig kalang dayon kang bisan kinsa. Na ay bugoy nga silingan nagkanayon, bisan gani ang imong bana o asawa, ambot asawa o bana pabakaha na nimo human sa 3 o 5 ka tuig nga wala ka na sa inyo ha. Joke. Bato-bato sa langit. Diba? Kung mahitabo man na mga igsuon, mukanggit man na diris ato ang galamhan. Na, maingon lang yun ko nga, ang inyo lang yung mga anak o kahaugangan, maurag yung makatugan sa tinuod, ana. Diba? Ni amanta sa panahon god, nga daghang scammer, daghang hacker, daghang dili legit nga dealer o recruiter, daghang mga mambubudol, daghang great pretender. Tinuod ba ni? Dili. Mga igsoon sa tinuod lang ang dakong pangutana, mao gini, kasaligan o maayo basab kita nga pinialan. Usahay dali ramang guta mo tumbok sa uban. Pero balihon na itong plaka, balihon na to ang side B na pod, mangutana ta, kita ba pod? Maayo ba o kasaligan ba? Maayo ba tang pinialan? Sa Ebanghelyo mga igsoon, itang tanan pinialan raba sa Dios. Di ba? Ang tanan nga niya kanato, apil kinabuhi,
gipahulam ra kanato. Nabitay awit sa Tagalog, kamo mantigo niini, hiram sa Dios ang ating buhay. Ikaw at ako tanging handog lamang. Hulam ra gyud. Bisan kinabuhi nato. Gipiyal ra nato. Busa mga igsuon, bisan ang imong kayutaan, ang atong mga kakayahan, katakos, kaantiguhan, nining kalibutana, gisalig o gipahulam ra sa atoa. Maura ginay tinuod. Ang unang sayop sa tao mao ang pag-angkon sa mga butang nga gisalig ra unta niya. Munibantayan. Kay sa pag-angkon niini, maghunahuna man ang tao nga buhaton niya ang iyang gusto o dili kagustuhan sa tinuod nga tag-iya nga mao ang Ginoo. Ang resulta ani inay ampingan o atimanon na gidaot na Hinuon nato ang gipiyal sa Dios kanato. Pananglitan, sa pagpangandoy sa tao og dakong kwarta o ginansya, gidaot Hinuon niya inay ampingan ang kadagatan, tanawa mag-import ng manggani taog galunggong, kay giunsa naman nato ng daghang lapad nga dagat. Gidaot nato ang kasubaan, source unta og pagkaon ning atong Agusan, mighty Agusan River. Pero daghang dili na mukaon diha kay contaminated naman nag-mercury. Ang mga hawan diha og tilapia unsa pa dili na sutid kaunon. Gidaot man sa tao. Gidaot Hinuon inayampingan ang kabukiran, kalasangan. Sa pagpangandoy sa tao og mga kalipayon og kalingawan, iabusahan Hinuon sa tao ang iyang kaugalingon. Diha sa pagpatuyang sa pag-inom, sigarilyo, hit-hit, ug illegal drugs. Naagani mga babae nga naghuna-huna nga kay ilahaman ang sabakan o taguangkan, naway magbuot ug unsa iyang buhaton bisan ang bata nga naa diha. Muingon, ako'y tag-iya ning akong lawas, ako'y tag-iya ning akong taguangkan. Busa, pwede kong ipalaglag ang bata nga naa niini. Why magbuot nako? Dapat why magbuot nako. Nindot kay paminaw no? Nasulti sa kainahan o babae nga siya may magbuot bisan kinabuhi na siyang taguangkan. Unsa kahagbalihon pod siya tong naas taguangkan. Unya mo ingon iyang mama, daghan naman mo, 12 naman mo, 8 naman mo, igoro ng 5, busa ako'y magbuot nimo. Makita gani nimo ng mga bata nga gi salinate, kana bitong gi injeksyonan og asin, unya kanang hiwa-hiwaon kay i-extract kana gikas taguangkan, bisan ang bata maghilak. Ang batang gi-abort maghilak. Ibutang ko na imong ugalingon nga ikaw ng bataa. Di ka kamusinggit sa kalangitan. Ikaw nakapabor ka lang kay ikaw ang magbuot. Kung dinhi kapas ako ang dapit, magkita tag unsay imuhang bation. May lang ka kay ikaw may maghukom. Kung ikaw sa akong dapit, helpless, defenseless, naas taguangkan. Sayunan mo, bata to na, naasi mo taguangkan, pero tao po na nga dunay katungod mabuhi.
Dili ikaw tag-iya ni ana, gipiyal na kanimo. Pastilan. Mga igsuon sa Ebanghelyo, gidayeg ang unang duha ka piniyalan. Kay ilang giampingan o gipatubo pagayod ang salapi nga gisalig kanila sa agalon. Subo kayong nahitabo sa ikatulo, kay tapulan o dili kasaligan nga piniyalan. Igo ra mibalik sa salapi o sa 1,000 ka pisos nga gipiyal kaniya. Nanghambog pa. Niyang usa ka libo imong gisalig nako. Tanawa sir, niya usa ka libo ako ibalik nimo. Wa na nako kuhai ha? Wa na nako tibhangi. Eksakto gihapon ang usa ka libo ka pisos. Gadahom siguro siya nga daygon ka pisos hinuon siya ug usa ka libo ka bisis. Kaya giingnan man siya, way hinungdan, tapulan na sulugoon. Ngano man ang manimo na i-deposito sa bangko, sa land bank, sa Metrobank, o sa BDO, o nganli tanan bangko ninyo. Di ba? Mga igsoon ang pagkatiman sa panalangin sa mga gasa nga gikan sa Dios, maong paggamit niini sa hustong paagi sumala sa tag-iya niini. Mga igsuon, tulubago nato sa Ginoo ang pag-atiman o pagpalambo sa tanan nga gisalig kanato. Tulubagon pud nato gihapon kung unsa man ang mga kadaot o dili maayong gihimo gibuhat nato sa iyang tanan gisalig kanato. Baliktas pangutana. Kasaligan bata sa Ginoo sa tanan gipiyal niya kanato. Ikaw ako more makatubag niini. Nining ikat 33 nga Domingo, pangutanan ni tagsa nato, kay nagpadayon ang sukna sa Ginoo sa pagbalik sa iyang anak nga wala tama sayod kanos-a o sa unsang paagi. Ang mahinungdanon nga maayo kitang piniyalan. Amen? Hinaut po.